Sunod na, pwede ra lagi na. Karon. Asa na ka itong isa rin gibutang sa Ginoo, no? No, ilan ako kabulan wala jud gidugo. Nagburos di ko aning pormaha ba? Ang ani gitago-taguan na jud pud guro ko ani. Asa na ko ka to? Paminaw na ko murag naara jud pud ning dapita ba? Murag siya man jud guro ni oh. Kit og mangga. Kaya na way problema, problema. Mainta ko maghatod og problema na ko ron, bra wa ko problema. Tento nga na ulong daw na ko di murag mao din. Da? Mao jud dagwaya. Ano karon pa man kana ako nakit-an tawhana ka? Haday kagikan. Relax sa budan eh. Relax maayo kay relax. Basta kay walay problema, mag-relax nga. Tungod-tungod sa sangkutan, manguha og mga tuba, okay ra. Yaya nimo oy, magkakabalon sa akong problema? Ay wala, wa ko sumbong sa kuha. Sa man ka oy. Uy, uyab ta, kabalo ka og unsa akong problema. Mo na imo akong gilikay-likayan ha. Kabalo man jud guro ka. Naburos ko. Ha? Buang nga. Murag buros jud ko kay. Pila na kabulan nga wala ko gidugo. Oh, nagtawa naglaro-klaro na biya pud ni oh. Di na mahitabo. Sa di mahitabo. Unsa ha, ingon pa kanako nga. Sige na kay ako ra lagi mo kuan ana mo angkon. Mo angkon din karon nga nahitabo na ni di na ni mo angkonon. Daan pa ko lagi problema sa kinabuhi. Nya. Kung tuwa na. Kasi dili mo to, adto ta sa imong papa ug sa imong igsuon. Adto ta dito, ato ning ipahibalo. Ay bala. Sa sunod na lagi. Sa sunod, bulay sunod. Adto ta dito. Unya na ba? Sunod na, pwede ra lagi na. Karon. Di Ay, kuha mo cellphone kay basin gawaton to. So, kuha atin. Adto ta dito sa imong Dili isa. papa. Ug sa imong igsuon. Okay ra gid ko na. Bro, Dili sa lagi karon kinahanglan sa mga problema lagi. unsa di ang problema? Unsa di kada ko problema sa imong kuan, Si papa? Papa yang among yuta mo gud ilog sa igsuon. Nya. Gusto tug patay permente kada adlaw. Nya, duay kay ko. Kisa may mas loy, ako or ikaw, ha? Dili ka looy. Ay, Ako lagi na. Bugawan kay ko nimong Ako bugawan. lagi nang tanan lagi pero ayun sa ron ay. Sabta sa ko ba? Ah, wala dyan. Watay sabot-sabot ron. Kay, Sabon na ay. ha, gamit lang. Saan po gamiton na kami mo? Ay kakapoy ni kinabuhi ah. Itinda kuwag problema. Kinabuhi ani. Apay amahan gi suri-suri to ng itag inom. A few moments later. Ayo! Ayo! Ya! Unya na. Ayo, Kuya Willie! Ayaw sa ron. Problema na. Oy, Suna ya. Lago sa dire. Dato na pagka problema address balay. Mamotong. Sibutong ka ka. Isa da imong gipangita de. Ya, kana lagi napon ni problema na amo aya. Amo ni problema ya, pero ako dyan ipug-ani mo ya. O ni angkol. Hadis angkol ron niya. Dito nang nagsuro-suro. Hubog to nangita og patay to gumikan imong problema. Tanawa lagi. Ingon bitaw ko. Susunod na. Ano sa sunod man? Isugay na sila lagi karon. Mabito na akong kadlukan sa papa. Nagtunga sa gasinggit-singgit na. Oh, na may pay manalagan lang ta. Dala.